Buntag sa tanan, welcome kamo sa atong buluhaton. Naana kita sa mga Salmo 16. Salmo 16 ang pulong sa Dios. Ang pag-ampo sa pagsalig sa Dios. O Dios, bantay ako kay nagadangop ako kanimo. Ikaw ang akong Ginoo ug ang tamang maayong mga butang nga akong naangkon nagikan kanimo. Kun bahin sa imong katawhan sa yuta sa Israel nga mga buutan kaayo. Dako ang akong kalipay kanila apan kadtong nagadangop sa mga Diyos nagadugang lang sa ilang mga kalisdanan. Dili ako moapil sa ilang paghalad og dugo ngadto sa mga Diyos og dili gayud ako magasampit sa mangalan ni anang mga Diyos. O Ginoo, ikaw ang tanan alang kanako, imong gihatag ang tanan, ang kinahanglan, ang akong kinabuhi, anaa sa imong mga kamot, pagka anindot gayod sa imong mga gasa kanako, oo, maayo gayod ang akong mga nadawat gikan kanimo. Dayigon ko ikaw, Ginoo, kay imo akong gigiyahan bisan sa gabi ang akong konsensya nagatudlo kanako. Kanunay ko ikaw nga ginauna, Ginoo, kay tungod kay naa ka uban kanako, dili gayud ako magatarog busa, malipayon ako kaayo og nagkinabuhi ako nga luwas sa katalagman, kay dili mo ako pasagdan nga moadto sa dapit sa mga patay, dili mo tugutan nga madugta ang imong matid-anon nga alagad. Ginatudloan mo ako kung unsaon ang pag-angkon sang maayong kinabuhi. Uban kanimo himpit ang akong kalipay hangtod sa kahangturan. Daghang salamat. God bless us all.